RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagalam ko ninyo sa pangan nga Marilyn, 48 anyos, minyo ug may tulo ka mga anak nga mga dagko na. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati nga nagtukong early menopausal symptoms lang aron inyong hisabtan, ingon inyong nga panghitabo. Lin. Puntag na. Malit kasi ang trabaho. Bago na. Kapoy man ipangon, Benji, eh. Lain man akong lawas. Ya, saban. Ligam trabaho? Hindi lang tingali, eh. Ikaw. Nadagana, pero baunta na akong buhaton ng trabahoan, eh. Ya. Ang bikod pala akong cellphone, eh. Ya. Di ko na mag-jute, pero di mag-cellphone. May tawgan ko, eh, kung kauban sa trabaho. Ikaw. Sige, tawag. Lagi day, uy. Grabe cute kakapoy sa kong lawas. Bisan pag nakatugog maayo gabi, eh. Mura ko kailan tanon. Ay, sige mo kagmuan na, uy. Pa-check up lang. Ha? Ingon baya ka ha nga may gipamati ka sa imong matris atong last kan nga nagpa-check up? Katong giingon sa doktor nga may polyps ang akong matres. Oo, kato ba? Balikan niya itong ubi ni mo. Ay, sulabi aning ipapsmear ta, uy. Maulagi. Pero para naman sana sa imong kayuhan ko at Marilyn. Maong pagpa-check up po usab. Yang saban. Magpa-check up ka, kay dila kong trabaho. Kuyugan ka. Trabaho lang, uy. Ako na lang magpa-check up. Asap ka lang ikaw lang. Ya, idim na yun. Maglain mong ganyan akong gibati, uy. Di siguro ni tungod atong giingon sa kong ubi nga may polyps ko. Kay ingon naman to siyang okay ra to. Kay gamay ra. Basig dinara to sa kong early menopausal ba. Kay kinisablaking magsigin ako og layag-layag ba. Di na magtultol na akong rigla. Sama itong may aking tulo ka buwan, o. Wa masap ko rigla ato.
Unya karong buwana, gidugo na sad ko. Pero, basin ba o di na tungod si mong minupausalin? Basin tungod na si mong polyps? Anong nagkabuang ni mo ka? Di mo kumutuo nga magminupusal ang ka? Kaya ka nang magminupusal, arim na sa 50 kapin. Ya, edad mo, 48 po ka. Mong pasiguro lang pa-check up. Balik si mong OB. Wala ba si Doc ron, ma'am? Biyahe pa sa US? Ay, mao ba? Pero naman talaing OB, ma'am. Pwede naman sab nga siya may check up ni mo. Siya may poli ni Doc. Maayo masab na siya. Pero, pwede ra bagod nga lang doktor na sa panguhiling nako, miss. Nga follow-up check-up na manggod unta ning ako. Wa ra man gud unta ko kulbae sa gingong polyps nga unang nakita sa nang OB nga nag-check up nako. Kay tungod ko no sa akong edad nga 48, posibleng magsugod nako sa pagmenopause. Ug basig dinalang sab sa akong menopausal ang akong polyps nga posibleng mawa ra sab ko no kung magmenopause nako. Apan, murag nagkagrabe man hinon ang akong gibati, humansaw sa katuig. Magsige na lang kog absent sa trabaho. Kay perming kapoy ug sakit ang akong lawas. Sakit ang akong kabukukan. Mautong nagpa-follow up check up na lang unta ko. Apan wa dihang OB nga unang nag-check up nako. Maong laing OB ang nag-check up na sab nako. Unya? Naagyod tuod ang imong polyps. Nakita ni mo, Dok? Nidako ba? O mitubo ba, Dok? Dili ko makaingon nga ni Dako. Kay wa man ko makakita, unsa ni kadaka sa primerong hiling ni Doc nimo. Pero sa akong tanaw karon, ikakumpara nako siya og liso sa kapayas kadaka. Unya, Dok? Kung ingon anak kadaka, delikado na ba? Para nako, kung ako lay pa-desisyon nun ini, angay gid kini kuhaon. Opera na, Dok? Yes, tangtangon gud ni siya. Nga gitawag og polypectomy ang operation. Sama ani ba? Pakitonti ka ha, kung unsaon siya pagkuha ha. Akin Ingon na naon ni siya. Ingon na ana ang itsura sa polyps o bukol sa imong matres. Unya, hiktan na siya aron matangtang. Dayon, atong ipabiopsy ang matangtang nga bukol aron atong mahibaw-an kung benign ba ni siya o bukol o dili ra ba peligro o malignant kung cancerous. Ginoo. Ayaw kahadlok. Naamangoy anesthesia, dili man na sakit. Og mas maayong dalionin nimo aron mahibaw-an kung dili ba ni delikado. Uy, mau ba? Ngadlok, Panji. Ay, gadlok. Gusto, doktor. Mas mayo nga ato ng madali. Nya, asa matag kwarta para operasyon? Oo, mangita ta. Kung mahi mo, mangutang ta. Aron lang maoperahan ka.
Grabe ka man sagong mo trabaho, sukad pa sa pagkadaga nimo. Kanang pirming panakit nimo sa imong kalawasan o kabukugan. Bughat ra man na. Ha? Bughat lang pa? Aga kong bation tuod, kanang murag samarasab na bughat. Labi na ang pagpanakit sa kalawasan. Misuway usa ko og panghimughat kay mahadlok lagi kong magpa-opera. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 48 pa man ang akong edad. Magmenopause na ba di ay ko? Tinuod ba guna kung sayong madaga? Sayo sab nga magmenopause? Kay mga 13 ang akong edad dihang nadaga ko. Ikaduhang pangutana, sa miaging tuig, may nakitang bukol sa akong matres ang akong OB nga gitawag og polyps. Posibleng dinalang kuno sa akong pagmenopause. Tinuod ba? Ikatulong pangutana, nagpa-check up kog usab kay grabe naman ang akong gibati nga kakapoy og panakit sa kalawasan. Laing OB ang nag-check up nako. Mato niya, mura na kuno gadakon og liso sa kapayas ang akong polyps ug misadya siya nga ipatangtang o operahan ug ipabiopsy. Delikado na ba din nakadaka? Ikaw pa to katapusan. Dili pagyud ko andam sa operasyon. Gawa sa kahadlok, wa pa sa may kwarta. Pila may magastuan ng operasyon nga magpa-polypectomy? Delikado ba na nga operasyon? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marilyn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din itong programa, kini ang akong suliran. Anin na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa yung medical problem, psychological, emotional, ug behavioral problem, o mga drug-related problems, kay mao man kini nga akong concern sa akong pagka-doktor, og naamoy mga legal nga mga problema na siya ato ni Eileen Batan andam og tagana nga mo tambag niya na. Kasi kasing pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never stop learning because life never stops teaching. Wagoy perpekto nato no bisag unsa pa kadaghang kurso nimo daghan pag kay kag mga butangan ning kalibutan nga wa nimo may bali. Okay, so ang ato magtatampo karong adlaw si Marilyn, 48 years old, wala niya gibutang nga address, minyo ni siya, mga nasa tulo ka nga anak dagko na. Niya may tungod kini sa iyang problema sa iyang panglawas na iyang gituhuan nga menopausal syndrome na siya. No? Okay, so ako lagi ning panginingkamutan na Marilyn, no? Ayong pagpaminaw dadya sa mga TRC Argao Boys, si Rustom Panugaw, si Alvin Arcaya, si Mayan Banusong, Gian Bascon, Dr. Gian Bastong, Dr. PJ Alcantara, Dr. Jero Garces, Turbino Neri, ug mga taga si Tiban Kaang Bulante, ug si James Laputan diya sa Abugon, Cebu nga. Ang Tagala Libertad Negros Oriental, mga Lindayaw family, Maricel, Rosalia ug Antonio, mga Kaibiran family da sa Sikihor, mayong pagpaminaw. Kinsa pa man ako great mga taga Lower Busay, no, Edgar Gabud, Nilo Gabato, Mali Gabato, mga Marpili Badung, Marlix Kampugan, gikan kini na Albor, mga taga Albor, Liburon, Karkar, Cebu, no? Mga kauban ni Marlix or silingan ni Marlix. Master Sergeant Roger Tundag Asagra da sa Barangay Talunasa, Poblasyon Margos sa Tubig, Medellin, Cebu. Mayong pagpaminaw. O si Tan Medalye da sa Konsolasyon, Sugod, Southern Leyte. Musta na mga taga Buwak, musta na mga silingan ako da sa Buwak. Alright, going back to our sender sa Marilyn. May tulki siya yung gimati pamita sa lawas nga nagtuo siya nga simptoma sa
nagmenopause. Akong balikon ang menopausal age, no? Kay kaming mga lalaki wa may menopause, wa sa mi andropause. As long as medyo okay pa, pwede pa gyud makahimo pa, ha? Pero mga babae nani sila'y naamoy menopause. Ha? Ang menopausal age sa mga babae is late 40s and early 50s with the mean age of 52. No? Si Marilyn, 48 years old na. So masuod yung kaani, Len, ang imong edad, no? So 48 years old na, si Marilyn, mag-menopause na ba di ay kuno ng 48 years old? Yes, ako nang gingon, late 40s o early 50s with the mean age of 52. Tinuod ba kuno nga kung sayo kuno madalaga, kay 13 years old pa man siya nagdalaga, sayo pud manipo mag-menopause. Daghang kay mga factors to be considered, ang imong nutritional status, ang imong environment, ang imong physical health, daghang kayong mamatter as you grow older. Mga yun na mga idarag yun, mag-minark man ang tawag na kanang una mag-menstruation, no? Mga nagaling mag-minark kung 9, 10, 11, 12, 13, mga idara madalaga naman ang usa ka bata. Di na mo bata, dalaga na. So murag walay connection ng sayo mag-minark, sayo sad kuno mag-menopause, na? Sayo na nasuod naman yung mga edad 48 sa mag-menopause na. Doon sa usa ka doktor nga ubigay ni gidiagnose siya na siya kanang mga polyps, no? So kanang finding na sa imong doktor nga ubigay ni usapon na sa maka-apekto sa imong hormonal production, estrogen and progesterone, maka-add on po na siya sa imong mga gitawag na to premenopausal syndrome. Tinuod na. Ha? Nya, ang sunod niya ang doktor ay na nga gikapoy man kuno siya perming na panakit siya ang lawas. Ang ingon sa kaduhan niyang doktor nga giduol nga ubigay ni gapon. Ang polyps kuno nga ang mga polyps na mga kuanya, mga liso-liso mura na kuno kadaka sa liso sa kapayas. Dag-ko na. Kinanglan ni siyang ma-biopsy. O depende po sa clinical judgment sa imong ubigay ni kining Marilyn o operahan ba ni siya, no? Basta akong naibalaan, no, kay dili man ko ubigay, no, ito na may ubigay ni nga subject sa una. Kung naangga ni mga ingon na mga problema, ha, kinanglan yun nga kung mahimo lang ma-biopsy para mahibalaan kung benign ba or malignant. Kunya depende na sa discretion, clinical judgment sa imong attending gynecologist kung angay ba nga kuhaon through surgical removal. Ha? Dili pa kuno siya ready para magpa-opera kay nahadlok siya unya kinilgi pong kwarta. Delikado ba ning gitawag og polypectomy ug pila mo kunoy maggasto niya ani. Depende ra po ni kung asa ka magpa-opera, Marilyn, ha? Sa government hospital ba o sa private hospital. Pero nganong mahadlok magpa-opera nga kining mga ubigay ni usually man mo opera niya ni train ni sila along this line to do this polypectomy. Ha? Gitrain ko ni sila. Before ni sila mahimong ubigay ni, gani sila adequate schooling o training na ma-save ragud ang ignonta kanang safety ragud ang kinabuhi sa pasyente, no? So kung imong giproblemahan about financial, naaman tay mga government nga mga ubigay ni nga nagapractice, no? Dool lang mo diha. Kung pa makasuway og opera, ayaw mo kahadlo kay inaghiwa ug unsa may hiwaon dia, you are under anesthesia. Katulog mo nagmata nimo human ng operasyon. Ha? Wa gyud sakit nga maminaon, ayaw lang kahadlok kay kuan ra gyud. Kanang dali ra gyud dili ni siya ingog kuan gyud. Dili ni siya ingog problematic ayon. Hopefully dili siya cancerous or malignant. Okay, nakasabot ka sung speaker nimo, Marilyn, no? Manibutang nimong address, mayunta og ibutang nimo para may balumig asa hangtod ang among CB assignment moabot. So once again, thank you very much, Marilyn. Ako si Dr. Rene Obra with the staff sa RMN Cebu. Mapasalamaton kayo sa inyong makanunayon pagpadala sa mga sulat-suliran, pagpaminaw sa mga drama o mga programa, tagas kay tag-rating rin sa atong lugar. Sa Pamulo Baser, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakareman. Dagang salamat o mayong